Majong adlaw ni Jung tanan, welcome back sa mga channel. Ay, next vlog. Sekarang adlaw asa man kabe? Mauban sa babies Alicia, jahat mo balik ka inagka? Kay nganong mo balik man? Kay school. Very good ka, Jo. Very good. Ato i-surprise si nanay. Oh. Diya inagbalik nimo, kasi maghatod nimo. Papanis din. Kaya ron di ta maglantugi. Ah. Diya mga guys, at tangiran ninyo guys, ikabot na mas bahay kay ngadyo ko ati Julie og sili. Lumasa man yung lupin lang. Kanira, di hot doon ba siya ipod. Magdara mo musuway ko gatong himo og dynamite ba puhol. Hanghang ko sa tang kasimuran. Gino aron di na mamaritis. Sige ka, pa day. Di ba rugby? Ipaningat balagi ka. Init, magbahingi ko. Kita na pud mas mami pura mi be. Tiya, pagkita ko diyang ilok. Pura po boy house. Boy, awa. May na ba be? Rang inita be. Pita na silip be. Naigamay. Nagamay ka jud. Magkuha sa kusili be, adan nira ka? One. Go. Ba, ano ka sa kusili? Kay maajo ning sili ha. Ito. Hanutoy ka jud ni. Ta, tu anas mayor ka. Hanampila na. Wah, siguro na tarang to, bebe. Ay, nampila na to ha. Wop. Lagi Uyab na to puro. kapoy na si Jahang pag-eskwela. Tara kunog lami dagto sa purok. Kuha sa ko guys kay. Maajo po ning sili ha. Sabangan ka na, Adam. Ajo padut dati kay lawan ta kay. Ay, guys, ang po yung siliksian. Saan sa? Lamay kang paning kong murat na. Nagadag. Ito na, may nangharbi ko. Kuwa. Pero ano, madala ko kuwa. Pero sa ginahan mo. Siguro, sinubuan. Hindi mo tag binuguan be. Tag binuguan be. Lala panjo. Para lang yung dali ako dito, bebe. Sunati kuha na ti. Ito na, kumisano. Sunati kuha na may panakot. Tapos, binuuso ko na sambaan. Nabi naman yung muka. Ako kanot. Di ba, di pa na yung dynamite? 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 Hindi, may sige mga bunga. Ila, ati Janet nga sili. Di ayaw pag-apil-apil. Di mahangan dyan ng sinog. Di ako naman ginang yun, ha? Sunati kiwa ni bunga. Pili ra. Pili ka ng dynamite. Nabusbuk na. Ito na, kiwa na. Dara guys na ang mangkuha da. Imad to na mi. At tangiran ninyo guys, nagabot na musbay kay muhapit pa kuskuan. Kanang naay pharmacy kay agtambong nanay. Munggi mo ra bay na mong tujo ko dari mahakaliptan na dya bahalat latos dya kong nanay. Kay imad to na mi guys. Imong bag. To na mi guys. Kita ra tayo nagabot na musbay. Tayo na musbay guys. Tes na be. Disi, dali. May ano ko rin ulit eh. Hoy, amin na. Anda, makisa ko. Nagming ako rin mo. Aliana be. Hingas na yan ah. Ha? Mawa na mas liksit. Oo, day. Kagas day. Isus. Kau, ito tatay bikaw. Bi. Kau, isir na naman ng slipper. Ni amin ka be? Maka magilak-gilak. Bukan kasi ano. Very good. Unsay mong gasang tatay be? Mangga og lansones. Bukan naman tunis. Dadari tayo dapay pan. Yan na miss bye guys. Diyan be? Kita rin bang kaya nagnanay. Dada ko'y gipalit nga kuan guys ha. Lansones. Kikan ko nung kami gimbawag tinuod ba ni kami isbaniha. Taga ito ma. Maghugas sa kamot ay sa kamukhaon. Di! Nga na pa ibang gada. Hinog. Parang motor ba dyan. Palit ko. Saging tundal. Abugas ang manok na ikaw. Pigpay. Itong favorite ni tatay. Tagay sa peg lansones be. Okay, mga dito be. Ha? Dari ra ka? Dari ra ka? Kung kuhan dia, palat ng pakpak nito. Dari pag alcoholic si Ano, di ka mahunaw. Alcohol na be.
Ay, salamat. Arte pa mo ka. Mga gilig. Tatay, Mga gilig ba nga din? Basta kay di. Aslog. ilaway ko rin tayo. Kaya gikan ko na natumigil. Kami din yan. Nagila. Ano, kuwabot lang ko. Kuwabot ang sili guys. Dahil sili da. Love you. Yan na ilang sunis na Pabisa, ma. Darag ko guys. Darag passion nga mong pagbuha. At tunin ko rami. Ang igla nga. Uwan din dali nay. Kutog. Parang inita man ito. Ah. Ya dapat ko gipalit nga kuan. Banana cube ka ng saging bitong giisog ba. Ngayon mabawa ka ba dito? Kami gina tadi. Kan ah. Naat pag naon na lang ah. Yan ay, yan. Asli mag-uban. Ano kakain yan? Kasi Laura kay naitag. So guys, karon kay naman may nokos, mag-adobo may og nokos. Muhit kag nokos bino. Agamang favorite ni Bibi na nokos. Mo ni gahanggi lihan ni Lexi sa nang wala makaga na item ijang buog karon. Siya hang adobon guys na. Love you, tayo sa. Love you mo ni hang ipanakot guys. Lami ni ron ni urus-urus ja. Na, salamat guys naghatag daan eh. Daghan ra ba na? Si Papa yung naghatag. Kinsa? Papa. Diyan na pa'y buwad. Parang daghan ng bangsi. Mga sama kang papa. Salamat, Di sa nagay ka na imong kikaang lansones. Papa. Diyan, magluto sa kudari guys. Kaya tuwa na ni Maho naghangkaha. Dato na, ugdaw na maghato. Eh, 10 hour mo guys. Kay, so na ni magluto-luto. Ta kayong cut-on. Kaya ting, arong maniud to na. Nagbukaw-bukaw ang ning init naman guys. Ang ilo doon kanang nay ahos. Agoy! Tara-tarawan ko, balikwan po. Nga, marag kasi ang kado. Murag kasi ang kado guys. Ang panginada mo rin dito ng ugdaw. Nung gata Bombay. Bombay ang sibuyas. Mura ba na? Pumuta oy. Pabalik ma. Lunod ang nukos. Sunudan eh. Nukos. Nara katong nukos guys. Oras na ni Ron. Ni aja di maluto na eh. Mahalang kilo dari nukos guys. Wow! Lamig bino. Lamig nukos be. Ako kita. Mahal na ka ba? Ako ba nabitin? Ako ba nabitin? Di pala bigkag lansunis, kaya ting paliwag to na. Mapare pag-abot ni mother guys, gikan sila ubay sila sa purami kay nagpa-laboratory. Diyan mo balik pa nas Manayro sa center. Important matter. Mother! Mas na nebe? So, gawas na batay ni tatay. Nagbantay ni tatay? Anong bantay din mo tatay? Wow. Ang kidnapan? Tiyaw. Magsabi, kagimingaw na ni nanay ni tatay, be. Hello. Ni mama. Tingnan po. Ang awareness na rabaron. Mubalik na kag-school, inig ka. Mas Domingo. Domingo ka mubalik. School ka, inig ka. Ang Domingo. Lunes. Lunes. Yan sa Tagalog, ay sa English sa Domingo. Musimbo. Musimba. Sunday. Sakto po ka, be. Kaya Domingo, simba man. Ag Lunes, Monday. Ag Lunes, may eskwelahan mo. Eskwela na ka. Lumikas na po, bino. Ano sa pambukumis ko ila tayo sa? Puhunag na, makulit na si mama maali. Ba? Diyan na yung bitsina gamay. Alam mo, kuhan pag maridyo. Gamay ra kay ma. Hybrid yung gata na palabig bitsin. Takpan sa nagmaridyo. Kaya
at butangan og suka gamay guys, pawa sa ijahang malalangsang mananap og kuyaw gamong tuyo kay Seaweed Mandaris Nature Spring. Puro kuan ka na. Butangag tuyo marija. Okay. Uy, sir, ba dyan mong order eh? Tagkaban sana natin, marija guys, sa bukawan, para makapalihot ko na ka. Daday bugas, daday buwad guys da. Buwad na yung buwara. Tag-asman, magsubak ko buwad o marija. Hala, gisubang nukos. Mansa naman eh. Nakalip ka naman. Uncle Roy, eh. Ha? Uncle Roy. Subat tagkuhan, eh. Bukan kagbuwad, eh. Oh, balikan ko rin. Uncle Roy, gino. Sinuba. Kuhan man eh, bago man eh. Subat na. Napay bangsi. Ning uli dahil sa Timayor, be. Kaya nagklase Naman na. nagiin. Hindi ko sinilas diha. Laing gisuo. Bawa ni Arduino. Oh, bawal ka Tama. Bawal rin. Bawal rin. Lakas mo ito bro. Buwan ni ulit na nagklase. Nagpunlan class. Kung may flash. Okay guys, naluto na amang adobong nokos. Kay daray nagatong di ah. Iin. Magnaog nokos. Magnaog nokos, be? Naniod to nami guys da. Arang nami ah. Wag mag-isa ko na. Maniod to ta guys da. Mong sudan. Katay is coming pa. Tapos gawas. Namiya sa mong sudan ah. Marami na niod to guys da. Na nang himagas may glansunes. Nangahog na. Naglamiya ka ng tamisa. Lami, be? Laboy tayo sa. Mga taglansunes guys. Mambaho dyan. Saritay, hani? Hindi ka na ganing buhol. Ang idak unod, lundong na iliso. Niya may way iliso na ni. Ha? Wali so adoy? Dapat, nay. Ano? Karon na. Mo kamao di kaning ukit be. Lamit be de. Ay, tabi sa- Dito sa mambaho ita. Gahapon tay. Lamit Ha? pa ni no? Maura. Maura? Lagi dyan yung suko ni Tospan. Bawa ni na sila. Parang tuta. Lamit ka bihiko. Nagtibi ko sa manaksan. Magbagi kaon. Tamis ba? Yamis. Mandilim berjata. Ja. Siya pa na Dagan pa Bari na ko mas kuwan. Ja guys. Anak kibos mo. Otro sanay. Kaya murag lami rin. Okay. Parang isa na mo. Tirabi. Okay guys, na mo na may kaan og lansones and dyan nahuman na po ko gikan po ko ng harvest sa gulay guys. Sa pagtan-aw din na karing isa ka kubasang gamay nakuan siya na damage og property ka na po man din na nadaatay siya sig-uwan pod. Diyan mo kaltra pag init. Diyan giipo rin kanila guys. Kaya padung naman po siya na namatay diyang punggay. Kamang ihatag sa mong silingan, karipod, okra, kaya di naman matabang na mo. Kaya dapat taong among ihata guys. Kaya sayang mong good food, naghampuog ra. Mong utang ka nga nibe, mukaan ka? Mutan ka? Mugutan ta? Ano sa mali mong buhok? Biyak siya pa yung tubig ko ma. Diya. Nandiyan guys, marami among vlog rong adlaw guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, saway-sawang pagtanaw sa mga video. Daghang salamat sa inyong tanan guys. Nandiyan. At ang ina po mo ang sunod na video. Nandiyan. Marami among vlog guys. Daghang salamat sa inyong tanan. God bless natang tanan ug amping mo kanunay ug asaman mo karon.
Thank you for watching, guys. Bye! I love you rin yung tanan. Bye-bye!